nakulbaan sa imo ha. Try na ko niya girl ha. Pangutana sad si Nicole. Pila nga tagak? Ang kato, tibuok, 7,600. Pila? 7,600. Oy. Patay. Yeah. Imong mama, kay ba na imong mama? Wala, lahi napi sa aldeya kong mama niya. Kami rabi dari Pacific. Hey guys, welcome to my channel. So kanina video kay exciting kayo. I will be call pranking my 3 friends in college. And the scenario will be mangutang kuno ko nila kay ang akong bayad pang tuition kay nawala. So let's see if sa ilang tulo na abay magpautang or wala. And diri na to mahibawaan kung asa ta modagan kung kailangan tag kwarta. So dagan kog friends pero tulo lang sa dagan kog friends ano ko ka friendly. Kuyawan. So tulo lang sa nga tong i-prank call karon kay basin mataas na ang video so man tulo lang sa. Hindi ko kibaw if tarong bunin ako execute akong prank call kay kani magutulo na ako ka friend ko sa mustorya ko ani nila kay permitir ako magkatawa permitir may magngisi. So nagi tendency na bisag serious nga mo ang storyaan magngisi gyud mi. Ambot lang karon may tag mutuo sila sa ako ang prank. Di sila maka-sense na prank na ini akong gibuhat. So let's hope. So unsa may dugayan guys, sugdan na nato ang ato ang prank call. Okay, let's begin the prank call. First victim is my girl Hana Ogawa. Let's see if magpapautang ba siya. Let's go. Hi girl. What's up? Walay tao dira, ikaw Raisa. Ani mo gani girl? Uy girl, mura. Ay katawa girl kay magkatawa pud ko. Magkatawa gyud kay serious mo gani siya girl. Pero magkatawa lang. Okay. Ani mag Magkatawa ka serious. Never magkatawa. Dili makatawa magyud magstorya mo nang. Okay, go. Okay. Pambayad ako tuition. Ay, nagbayad siya. Nakuha mi kwarta ganina, girl. Pambayad sa akong tuition. Okay. Nga. Pag after na magkuha, kaya nga tumig. SNR. Saan sa man? SNR sa Mandawi. Okay. Kanya after, girl, ang kwarta, girl, sa akong tuition, girl, natagak. Nawa. Anak, Oo. pag-sure. Oo, mo nang. Pila? Kuanto siya? 7,000. 7,600 naman akong bayad per koan, rad. Anya? Nya wala ko nagsaba girl kay nanabi ako ikuan ka nang nakagbong pa niya nakawala ko kwarta. Anya? Kasi bago pagid mi abot, kapalakaw ako girl. Unsa ano niya mo? Udyo ko gasaba girl nya mo to nagpakuan ko nimo. Nagpa video call kay para mangwam ta ko nimo girl. Oh my God! Ako'y kultang. Wala ka. Try ko ng Melanie girl. Si Melanie, may ikaw mo kung Melanie good kaya naman good siya. Pengilanganan good. Bisag kuan lang girl ba, bisag 3,000. Oh my God! Wow! Wala ka. Try na ko ha. Satan tikaon niya. Yeah boy. Pagtarong girl ba, maikog mo ko girl, oy. Sige lang girl. Uy, Diyos ko kayo makulbuan sa tagay. Makasabaan juga na. Makapiso juga girl. Feeling mo na ang sama to nahagbong? Okay, gamay magud akong gibutngan tapos akong shorts pagid gigamit katong UCI akong pants pagid gigamit kay katong UCLM na jogging pants. Ni feel ako na slip dito. Nagil nakuan gid ka girl, nadamay gid ka girl, sorry kaayo. Okay na, uy. Ginak. Yan natawag pa ko nimo nya, mao na gid akong tuyo. Ha? Dili siya funny girl. Happy ako nakulbaan sa imo ha. Try na ko niya girl ha. Pangutana sad si Nicole. Oh, tawagan ako siya unya kay plano lang ako if, kay ako na lang putlon og kuan panghuwam. Try na sagot si Melanie kay baguro ba sa payday. Oh, sige, tryan ako. Thank you ka. Kaysa usa lang imuhang kulman. Mo gani bigat kaayo mo to ako na lang plano kay putlon. May gani. Kailan sad uy katong bayutan to kay naadto tay kwarta. Mga 3K girl lang ako kung i-try ha. Uy, pagtarong girl ba? Try Ay, na madunggan kita. ka Try siguro. na ko mga pwede ko sure sa 3K mga 2 guro kira. I'm rich. Hey.
Okay ra kaayo girl sa 1,000 na gani girl, okay ra gid kaayo. Sige, ako try. Ako mag-chat ra ko nimo ha. Bisa niya, girl na pa gid girl. Saan man, girl? It's a prank. Ay, yanay! Nag-vlog ko. Yanay! Oh, girl! Correct tinuod. Mahal sa niyo mo, vlog to. Correct nag-vlog pud ko ikaw wala na ko ikuan. Sige, hi pod. Hi, it's Hannah girl. Wata na siya, ako na siya upload mga next week. Sure, next week pa yun ka. Wala, ikaw kong first victim. Ikaw kong first victim. Oh. I got you so good. Nakuhaan good ka na. Natintal good ka. Oh, ready na galing ko ka ng pangutanan ni mama sa mo. Wow! Wala, nasa ko na sa agoy. Makadagan na gid ko aning Hana girl kung mangutang ko. So, maara to siya. Akong prank ko. Dimasyon sa nagturuwang gawas-was pa man to siya. Pwede na ta mag-chika pa. Tapos mag-bye sa dira sa akong vlog. Bye! May trend ba niya siya sa TikTok. SARS. Kaoy. Okay na? Ano di ay? Kuan man good SARS. Nakoy problema SARS. Kuan man good SARS. Ganina good SARS. Ha? Kuan SARS. Nagpadama gud akong kuya SARS. Bayad tuition SARS. Unya, ganina. Gi-claim na namo. Nya nang lakaw man mi ganina. Nya akong kwarta SARS. Natagak. Niwa ko gasaba SARS. Pero may gani gamay ra to siya SARS. 7,600 kay mao ra man akong baryanan na lang. Ilang natagak? Ang kato tibuok 7,600. Pila? 7,600. Yeah. Wala ko nagsaba nila. SARS mo to nanawag ko ni Hana, nangutang kong Hana. May gani si Hana kay makapautang siya pero 2,000. Okay na ako. Oh my God! Wow! Oh my God! Manguam ko ni mo SARS, okay ra? Pagtarong ba na nakaan gid ka nadamay ko sa akong problema SARS. Pagtarong ba? Kay manawag po ako ni Melanie pero si Malini magud kaya kay pa mo pugong naa siya problema gud siya ang own problems good. Wait a minute! Kay pa mo pugong naa siya problema gud siya ang own problems good. May financial pod. Nya kaning ako kay sa kadanghag manggod ni nako. Ay sorry gid kaayo SARS. Pila kong mapahuwam SARS. Pila mo mapahuwam. Bisag kuan lang guro SARS. Okay rag 2,000 kay mahuwam na lang pod guro ko ni Masyon. 5? Dagan na gud nimo kwarta SARS. Tarong ba? Uy, savior kay kada ko SARS. Pagtarong. Lag, basin imo kong ipabarang SARS ha? Basin imo kong ipabarang. Dakuha po daan na unya. Kay planong tan ako putol-putulon para gagmay ra. Nadali ra nako mabariyan kay sa tibuok. Hala, ay may gani naa ka SARS. Ikaw gyud ka savior. Ugma? Ugma lang ha. Oo. Hala, ay. Thank you ka. Pang next month pa mo din ako ibayad. Okay na. Nya na pa punta SARS ba? Saman. It's a prank. Oh, nag-vlog ko. Nag-vlog ko SARS. May YouTube. May YouTube na ka SARS. Oh, prank ra di oy tara oh. Hi pod kaway pod sa ko ang vlog. Muna siya ang princess sa Badjan. Second
victim, success. Kang mga mayayaman ba ni kong mga friends, sila maging duha pautang mangyod. So karon na to sa to ang third victim, tanaw na to kung makahawang pataan ni nila. And batian ko sa akong acting ay kailangan gyud ko ako ni siyang makatotohanan kay nadi ko maartista aning kalakiha dahil so kailangan ako yung nindot akong acting ron, kailangan di ko makatawa, ako i-challenge ako self. So ato ang third victim kasi Queenie Masyad. Let's see. Saan mo katawa ko? Lima lang guro. A few moments later. Kaya, uy. Kulbaan, magulo kadugay. One eternity later. Kadugay. Okay, doy. Hi, Masyon. Ay, asa ba? Masyon na yan na. Ay, katawa. Ay, makatawa na po ko. Ay, Masyon, magkatawa. Kasi seryoso, magani siya kung problema, Masyon. So, ay, katawa. Kay madadyo ko sa imong katawa. Okay. Asa lagi? Kung ano siya, Masyon. Ganina, nagpadala akong kuya para pang tuition. Tapos after na mo claim sa kwarta kay nangato mig SNR. Tapos papadung na mo uli, kabantay ang katong tuition nagipadala na tagak. Nya wala ko ni saba nila kay nahagbong na bi ako gikan kasaban ako karon na pud kwarta, problema na pud na kuan na pud nakasaan na pud ko. Mutuan ako nakisaba nila. Maguhay lang gyud bago nakapanlakaw pagod ko gapang ilis. Nung biya ay abuse. Nya mo to nanawag ko ni Hana og ni Nicole kay manghuwam ko. Mo to nakapanghuwam noon ko 2,000 ug 1,000 kay 7 ni Nicole og ni Hana. Oo niya. Nakahuwam ko nila nya 7,000 man na ang akong tuition tapos 4,000 na lang. Naka-extra dira masyon. Oh my God! Hoy, bracket eh. Ala. Huy, tuition ni uy. Tara ba? Tara, oy. Bitaw masyon. Bracket eh. Oh, katawa mo. Ay lagi katawa masyon kay nagtinarong bi ako. Na uy, lay next month. Bracket ba hindi? Dili lagi. Tara ba? Taro. Tolo. Dili lagi. So, huy kay ang tuition, may na lang gani, gamay na lang akong tuition nun, 7,600 na lang. Kay duha ra bi ako ka subject ron. Nya, last na lang to na rad. Anong nawa? Ang kay akong gisulob na lower kay katong UC na jogging pants. Tapos gamay ba ang bulsa niya? Akong pitaka kay dako mo to natagak dito sa SNR. Abot na sa SNR ba pero sa SNR man to among gilakwan. Unya, wala po di mo balik ka or Wala na kay diri naman sa balay diri naman sa balay na nako nahibaw-an. Mo to ni chatting ko nila ni Kuan, ni Hana ug ni Nicole. Si Kelly wa man ni reply si Kelly. Naka-extra bisag Kuan lang go bisag 1,000. Pila gid kuwang nimo? Yeah, boy. 4,000. Uy, naitaw dira bisan makadungog sila. Pero kung wala bitaw okay ra gyud kaayo masyon. Di ka naguna ko. Naalam may kuan ako mamara akong hulman kay may listan naman pud nimo pero naguna ko kung pila pud ang naa niya karon. Mo gani kay ako nang gituyo na kanang murag putol-putol para dili bitaw usara ka to akong baryan para gagmay ba mabaryan ra dayon kaysa binulto. Yung ujo kaningon sa mga titi ay. Wala. Masumbong po to siya sa akong kuya. Wala jud gisultian diri bisag usa sa akong mga pamilyahan diri. Imong mama kay ba na imong mama po. Wala, lahi napi sa aldeya akong mama niya. Kami ra diri specific. Namnes. No to gahuwat ko ng mga tao diri sa kwarto manggawas pero Sa yung exam. Wa pa mo exam.
Human na be pag last week human na. Tapos karon may ni kami 20 na pud biya ang bagong klase. So good. Oo. Nya, mo na tong last pambayad. Bitaw na among ka wadyo koy lain ka. Wadyo koy lain ka daganan lagi. Uy nawala ka uy. Noon sa makahawa mo ka pero basin sa lagi din kay mo kung mo sa kasi mama basin mo kuya. Lagi sumogin ako pero nakadinahag gid ko. Mudol ta kung kuan Melanie. Pero kiba mo ko na si Melanie kay nagit siya ang financial problems good tapos ako kay akong problema kay tugod mo sa akong kadanghag. Wala po kani nga natin sin. Wala oy dugay na biya ko walay chat nila at Jean. Ang papagani ko kasulti na Timel. Ina mo good. Hoy, okay ra mo good. Kasi rin mag-say ko yung kita man ninyo. Makapahuwam ko nimo. I mean, sa tawagan na ay makahuwam ko. Kukuha ko pila pero hindi ko sure kung makurot na ko ang 4K pero mapahuwam Okay rag putol gyud kay mangita na pug lain kay nakapahuwam ako ni Hana og 1K nya 2K pud ni Nicole. Stop it. Get some help. Okay rag 1,000 masyon. Yung saan nila yung padara nila? Oh, Palawan. Giahak danghag kaayo. Trust you bigag na ang mga balibot rin ang mga Ako mga pimples ni grow na. Malabon ang Banawi Rice Terraces. magkugi na dyan kag baligyan Pila yung pahuwam masyon kay para ako makwenta char. Pwede rag wala gud masyon. Ako sa tanawon. Ako sa konons mama. Ako sa siya pakotana. Sorry gud kaayo na. Kuha niya apil ko sa akong problema. Okay ra no. Oy, nakasama ka. Oy. Na-appeal gud mo sa akong problema. Ikaw, si Nicole, si Hana. Wadyo ko lang kadaganan kamurag yun. Yes, okay ra jud na JP. Basta mo na yung mga miga di ay. Wala ka sweet. Makahila kog kuan, makahila kog perlas ng silanganan. Napay isa masyon. Saman. Tesa la. Napa ko isa ka problema. Naman po. It's a prank. Take video. Kamayaman, oy, kamo yung tulo nakapahuwag jud ako ha. Kaway naman dyan sa vlog. Kaway po, oy. Magkita na ka sa YouTube. Murag tinuod. Oh my God. Murag tinuod ako. Ano ka ba? Biljan ako, digit ni mo. Kaya ba dyan ko nga, dili ni mo. Kung dili ni mo hayaan nga mo. Wato, malik ka dyan to ni mo. Oh, sure good ka? Kaila gid ako, oy. Kaya ba dyan ko? Yes, di siya ka maimutang balik ka dyan to ni mo. Kabaw dyan ko. Maingat na ka no, bilitin to. Lasting so. Pero nadagit ka, mag siya tinuod akong acting. Diba ako nga, na-slide. Ikaw na tako kay iba ko. Good ka ni Hana o ni Nicole. Dito na Canada. Oo, dito ako nagdahan niya. Oh my God. The prank. Ako na siya i-post mga next week. Next week po. Oy, kaoy. Sige, kaway sa akong vlog. Kay, para continue tag-chika. So that's the prank guys. Kamayaman ba nisa kong mga friends? Kasi sila yung tulo. Magpautang yun sila na ako. So na ako'y dagananan kung mangailangan ko kwarta guys. Sila na akong daganan. So kamong tulo, hi! And kanina video kay makatouch po na ako kay kailagid sila na ako kung unsa ko pagkatao. So I love you guys. Char. So mao na to ato ang video karon guys. Kung nalingaw mo, please give this a thumbs up. And if you want to watch more of my videos, please go to my YouTube channel. There you can see a lot of my videos there. And please subscribe to my channel.
state kaysa. Thank you guys. Bye. See you in my next video.